everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Mo ba de? Uwis! Uwis! Si Uwis! O siyo! Mao nagtuog yun sila sinugdanan nga ikaw gisadaan. Nabugnaw man kuno si nabugnaw ganin si Lolita diyan mo. Nabugnaw na cool. Ay, deep size. Deep size yan. Maka-deep size yan. Pero ay kabalakas yun! Di pasalig man sab si Glinda na ko. Gatabangan kita niya! Oh, kumusta rin? Oh, ugma. Magagawas na ta din Nil. Uy, mo ba? Utalian ako rin. Ay, ako na pagbuot, Nil. Akong gisabot ang doktor nga adtor kunuhay ko magpaalim sa tuwa. Oh, mo ba? Di ba tamalata rin nga dalira kay ka din ni Madit? Ay, wala kaso, Nil. Nay, kuhan mo gud. Nakita mo gud minig Glinda gahapon. Ako rin ito siyang naing na nga magdugay pa ka din eh. Kaya nga no? Mo bisita ba rin sila din, Aw, wa man siya mo ingon. Nangumusta mo gusto siya ni mo. Mao tong akong naingnan nga okay ra ka ug pinangga ka sa Ginoo nga wala ka magrabihi. Correct. Balido kaya ng imong katarungan, Nil. Pero unsa may ilang reaksyon ko, no? Nining nahitabo na ko. Kuan, naluoy kuno kayo sila rin. Atod pa ni Glinda, nabugnaw na kuno si Lolita ni Tasyo. Mau ba? Ang tanan nasuko kay niya. Gani, si Glinda nakaingon nga angayan yun nga mabilanggo si Tasyo sa tibuok ni kinabuhi. Ah, yung nana nga balita, akong paborito nga madungog, Nel. Hasta ko rin. Naimuot bitaw kay kong minaw. Uy, na may nanuktok ni. Kuleyable. Mayong buntag ninyo, Neil, nato. Uy, Glenn, kamu mo gano'n ni. Dayon mo. Dayon. Dayon. Uy, Lolita, Linda, sige, lingkod. Lingkod mo. Kumusta ka na, Renato? Ah, wow. May magdahom nga mubisita mo karong adlaw din Bitaw, Glenn, perti ka na mong lipaya karon nga ni amo din hi. Nagsabot kami ni Agawlita nga mo bisita din Tuod. Naami gida para ni Moran. Uy, naguna-una pag yun mo. Puti ni nga t-shirt ren. Angayan kay kaini. Salamat yung kayo ninyo, Glenn. Ilisan ti ka ren. Aron, di ka maglisod. Ayaw lang, Glenn. Ayaw lang. Ako rin mag-ilis kay makaisa naman ning akong kamot. Ay, tabangan lang ka na mo. Total, wa naman di ay kay dextrose sa imong kamot. Ako ka nang, bago lagi kuha, Glenn. Kay, basin sa sunod nga adlaw, makagawas na ko din, Mao ba rin? Maayo hinuon kay okay ra ding tanan. Wa mo'y angin kabalakan ako ulit. Pinanggam tas Ginoo, mga giyatagan pag yung tao dugang kinabuhi. Pagdali og kaayo na to, kay aron mga ligo ta og beach. Ha? Bitch? Bitaw, Ren, mga ligo tas beach resort. Mga untag kinilaw, sinubang isda, na pritong pasayan, paskalamiya. Labi na, uba na to ang duha ka mga manyag, si Lolita o si Glinda. Kumbati kayo. Bitaw. Unya, mag-selfie dayon ta. Ganahan kay ko nga magpa-picture tang upat nga sexy kay ko. Unya kamo sabay pakita ninyo ang inyong kamacho. Kon. Asa man, okay ra mo? Okay mo, ana? Sige. Nindot kita. Ato na isit daan ang one schedule saman.
Bisag sa sunod semana dayon. Time para ko doon ha. Nel, kung sa sunod si Mana. Biyernes ba yaron? Naapa ko dakong samad sa akong tiyan o lugan. Oh. Dahil no, stud eh. Nalimot ko da. Kanang, nato. May mo ba ngamutan o mi anang imo samad? Ha? Mutanaw ka, Glenn? Ay, sorry. Di ka ba mahimo, Glenn? Gi-plastiran manggod ni sa Dr. Good. Pagpaayo taon og dali rin. Aron makapanuroy dayon ta. At daghan kayong salamat sa inyong suporta. Glenn, dako na kong kalipay nga nibisita gid mo na ko din eh. Musuporta gid mi nimo na to. Og nagampo mi nga mahatagan kay gid og gustisya sa imong nadanghatan karon. Sakto gyud ka, Lit. Di gyud mi musugot nga di masilutan ang tao nga nagbuhat ini sa ingon. Ako og si Glenda, naagid mi pabor kanunay sa katarong. Kung kisa to naghimo og maayo, maog among labanan. Pero kung mahibaw-an na mo nga usa day siya kataong tigpakaaron ingnon og dautan, amo gid siyang likayan og isalikway. Correct. Mao ni husto Lit. Di na to tagdon ang mga taong kriminal. Ang akong tambal, Toribia. Oh, di ara Greg, oh. Lamat. Dili day ka mulakaw karon. Ay, naglayan na akong pamati. Dinilangon ako karon. Nakabantay bitaw ko ni mo, Greg ba? Mura lagi gluyag yung karong mga panahon na da. Naguol ka ba sa nahitabo sa imong apo nga si Renato? Kan, sa tinuod lang, Toribia. Dili lang kay naguol ko ni Renato. Naguol ko lakip na ni Tasyo. Oh, pero Greg, dili ba si Tasyo, dili man na tinud-an na inimong apo? Di na tinuod, Toribia. Si Tasyo, ako siyang apo. Silang duha, akong mga apo. Uy, mao ba di ay? Oh. Di lalim, Sa gagmay pa ng mga bata, hangtod nga nagdako na. Kauban yun ako sila. Pero sa mga nahitabo karon naglibog ko. Wa ko makasabot kung anong naingon ini. Nakasabot ko sa imong gibati, Greg. Pinangga o gihigugma kayo na ko silang duha. Wa ko mahimuot sa nadagata nila karon. Pero Greg, doon na lang ko'y pangutana ni mo pa. Ayaw lag lain na pagsabot ha. Saman Toribia. Kinsa man gyud mas bugat og duol sa imong dughan nilang duha. Stilan. Dili ko makatubag ni mo ni Ana, Toribia. Pero naamang gyud usa nila nga mas duol sa imong kasing-kasing, Greg. Naagyod. Tingali. Ayaw ka balaka, Greg. Kung naglisod ka pagtimbang-timbang kung kinsa gyud nilang duha ang duol sa imong kasing-kasing, gusto ka ba nga tudloan ti ka kun unsaon? Di na kinahanglan, Toribia. Nasayod ako kung unsaon. Pero nakatag-an ko kun kinsa, Greg. Kinsa man sa imong pagtuo. Oh, siyempre, katog yung buutan. Sama ni Renato. Mao ba? Kay nga no, Greg, dili ba di ay si Renato? Mahimong sakto ka, Toribia. Mahimo sab nga, nasayop ka. Uy hala, kalisod bago di ang tag-anon. Kung dili man gani si Renato, awa ni lain. Si Tasyo di ay. Ay, koan ka nang, mahimo gihapong sakto ka. Mahimo sab nga nasayop sab ka. Oy, kalain sad nimo, Greg, oy. Dili man ko di mo tug-anan. Ayaw na lang pagpakisayod. Toribia. Kaysa ako nang gikaingon, silang duha.
akong mga pinangga. Bida ni Manil. Di man ka mag-amping sa imong sinultihan. Pasensya na kayo rin. Nag-site magugo nga nibisita sila din eh. Gikidhatan bitaw ti ka. Dugay sab kay kung makakuha sa akong buot pasabot. Di ba ubi aga nga nagduwa ka ta din eh. Musakay mo gudayon ka sa patibong ni Glinda, good? Pasensya na kayo rin. Abi ni mo. Kung pasabot nga, abi kay midawaw sila na to din eh. Mihatag na sila sa ilang simpatiya na to. Kadudahan pa kaayo ng ilang lihok. Di ba ubi ata? Nga naglikay na sila na to. Ugwa ta may bawo nga basin og. Naniid lang na sila sa atong mga kalihukan. Mo ba? Oo. Mo gina, Nel. Kadali bisab ni mong masuod sa bulsa eh. Kinahanglan gyud mag-amping ta, Nel. Wa ka makabantay sa lihok ni Glinda. Nga gusto gyud niyang iya kong ilisan og sinina. Oo, bitaw. Ang buot pasabot adto. Nga gusto nila nga mutanaw kung naabag yun ko'y samad o wa. Gusto na ituod ka rin da. Nga, gusto pa gyud sila nga mga ligo tawag beach. Nga kuno, sexy tang tanahon. Gusto to nila nga mutanaw gyud sa akong lawas kung naabag yun ko'y samad pinusilan. Correct. Gusto juga ka rin. Mo nang magbantay ka. Ayaw din pagsakay sa ilang litag. Puangay. Dali ra kay kung makabasa sa ilang mga lihok o sinultihan nila. Dali ra kayong masabtan ang ilang mga diskarte. Sa ato pa rin, napagidad sila ipagduda na to. Oo, basin. Daan na ba yan na silang naglikay na to? Puangay. Wadyo ko magtahom da. Abi na ko og tinud-an na igod sila naluoy ni mo. Labi na gina si Glinda. Wag yung salig itong payana. Napasensya na yung kay ka rin ha. Ibog na pa kay ko itong bayhana na. Hmm? Lamion sa ko kayo to siya. Magkatintal kayo. Sabi de. Mga mag-amping yung kanil. Kaya delikado kung mulabaw sa itong hunahuna. Ang kaibog. Ug di na ta makahuna-huna sa husto na itong buhaton. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.